na talo. Hindi ba sig bawag kang tamabon marong ton ta niya kalakihan. Kastilan madlok ra ba kog mga ungo-ungo inday. Kibo kang idadadaran na ta. Masig tungawan ako piso nga ni day kalakihan niya. Daga na na pag Magkama-kama tas mga kasagbutan tungawan akong piso nga ni kalakihan. Kastilan. Hello, good morning mga ka-Jonjons. Di namin niabot mi sa RJ Javier Tropical Fruits and Vegetable Farm. So, nga ni asa Kagawasan Pilar Bohol. So, niya ang ipakita nito ilang logo. Oh. Cute. Sama na ka cute. RJ Javier's Tropical Fruits and Vegetable Farms of Kagawasan, Pilar Bohol, Philippines. So, mga ka-Jonjons, but before that, please don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, Jonjons TV, and i-click ang notification bell para updated mo sa atong latest uploaded video. Sa mga head ay, ang ilang entrance is 100 per head. Niya, ang kauban si Lolo Kikoy. O, mato namin, mag-soroy namin. So, aban namin, guys, kamato namin. Lo, ready na ba ka lo masoroy sa imuhang mga farm? Ready na. Oh, gimiot sa nimo si Lolo. So, come on guys. Masali baday ni padung baday ta Lo. Masod na talo. Hello, daghang mga prutas. Sindot baday sa lugar. Ta sila lo nagbagot-bot. Lo sa Manilo. Oy, mo nay kondong kanang unsay pangalan na nangka. Nangka kana tunok-tunok nangka. Ano gana silang prutas no? Hello, oy, sindot daghang prutas na rambutan. Itlog sa kuan. Kuan na dong kanang bulkan mayon kuno nang gona. Prutas. Mabuto kuno na kung bastiron tani. Zag. Allah, unsay pangalan niyo dong? RS Farm. RJ Farm. RJ. Oo, RJ Farm. Kinindot pati ay. Yeah. Hala na sila. Ano ba ni? Rambutan. O mga silinghang. Hala. Pagkatong mga chikadorang sexy, ang ay patilawon dan he. Para ni silihan ni para sa mga apuguan. Nawalo na naibukog, I love you. Hala, oy, kanindot. Kasagbut. Ano ay, unsa na lubi-lubi ha, dong? Ano siya? Dakit. Na, ilang kan, iskina, lo. Kon, nakabutang no stopping. Kaya mga iskina, no stopping kon. Napilubi nga ang mabawa. Lo, day ditanan, lo. Ada minduha magsaulog sa mo ang anniversary po. November 1. Pastilan. Parang magbuwag ilang kuhan mo? Ginoo ko member ni Skawat ning lubihan eh. Mabawa sa panunduhan ako ka pagumangko ng paspasa mamanglakaw. Timpang man sa? Timpang maunta pero mas kung mamulakaw nagdukdok kaya siguro na yung timpang-timpang undong. Talagi track lo, slip kuhan. Oh, wow. Nindot ani kay isuro tas lahang mga farm kunuhan. Ano na ilang lubi nga. Nga ilang mga lubi, pasagdan ra lo. Paturok kung marami lagay himon siguro si Melia. Masama na lubi sa pulos man but-but. May kulood. Pastilan. Pareha sa gugma ni mo. Hindi. Nga? Pulos but-but. Ito ko lamang mga kadon-don sa Pasiaw sa Kabuntagon. Pasiaw sa Kabuntagon.
Manuhot sa kabuntagon. Muna ni resulta kay maghabol gabi. Pastilan din sa tutot ng pagkakadlaw. Dati nga na naman ko, huy, ginoo ko garapid doon naman nagang lubot. Pastilan ng utot-utot na mura saan ni bang kaingon naman po kula, maning short na kayo naman sirbato. Malon. Pastilan, dolor. Asa ka ta mo abot Danilo? As na yung mga lubi. Daghan na, nagpataywan nila kuha. Alang yung undong na nga, mahal na yung kuhaan. Kilos lugi. Siguro kung ba mang lugi na ni. Napoy, doyan na. Ay, karmata to, ano oy, lami lang karmata kayo ng mga regalo na. Nakabutang. May lubi, uy, ang lubi kayo na, nagilahang agturok. Tanawa ang lubi. Nanurok na kilang lubi. Ang nurok na naman nasa punuan. Pagsimilya, siguro nilang mga lubihang doon. Pagkantay kay. Lo, dahil sampagita, lo. O, sampagita lagi. Sampagita. Hago no. Sampagita. Kung kamog-iho mo, kung gusto mo magkape na hala, ali mo dito na. Ito slora. Tuslo na dito na buwak-buwak na mo sampagita pastilan. Dahil lang kapadas, lo. Ang kapayas no. Padaw talo kay Ay, informative relo. hindi, ikaw din na inday. Ikaw din na inday, pastilan. Dugay naman na ka na akong ipangita. Di okay ra kay nag-live man ni siya karon kining usa ka na kapag umangkon nga gahapon para ba ni nalusad. Kining bata ni gahapon pa ni nalusad. Awog na pa. Undong, kining bata ni gahapon pa ni nalusad sa pugaran. Karon kay baskog naman nila ka. Baskog nila ka, di pa puto. Moro ni kimpang nga baskog mula ka pastilan dolor. O yun sama na, day. Leto. Litos, mamas liti. Litos, iya na, day litos. Yes sir, kuha Ay, na nga, sa di dyan litos. I think Larry Green. Larry Green. So, Kuan ma'am, Larry mo ang mo. Kanang mo kami. Ato ka ito sir, dali ra man sa Wala na po sa may iskina tour, sa day kuan. Danilo. Wala lagi na tor. Tour. Ginoo ko. Ano na tor. Diyan sa may utanon, daling. Hello, nabunga na ilang talong undong ko. Nakugbunga ko, bayabas. Nakugbunga giputos. Daday bunga. Bayabas. Mama, bijabas. Bayabas. Ginoo ko na may baso na. Naghanang baso undong ginoo ko. Tama. Na baso. Gibasuan? Ibasuwa na niya ang tanan. Uy, sus. Na tanan niya ang kalapasan sa kuan. Di alo po di Dako. Hello, Sama sa kadako sa paghigugman niya, lo. litos. Ay, ginoo giputos pa ang litos. Di araman ko. Ay, ginoo ko joke. Pwede man na litos eh, man na eh. Litos eh. Ginoo ko pastilan dolor. Ano ba yan? Nadidugay, nadudilog ipangita. Ito manig nawag tangay. Naanod sa buwan. Diyan makaon siya pero aslong. Passion fruit sir. Kuha na siya lemon con. Yes sir. Ayos mo. Passion fruit. Mane fruit nga passion. Muna na siya fruit nga magpaso-paso bitaw. Oh, Passion. Kanang contestant number 1. Lemon fruit. Lemon fruit. Passion fruit. Ikaw doon taro nga di ay ko. Uy, tapos sila ikuha no. Kuyo ka doon ilahang biyabas kaya na mabawa na no. Mamunga ra ba og litos.
Pastilan dito siya. O sama dia doon. Nang rambutan. Ano sana yung rambutan eh? Wala, doon, nakadungog ka lo? Ito na po ng tuwan, baka. Ginoo ko. Hindi, magbaka. Nailang mga sunflower lo, oh. Moonlight over Paris, madali. Karindo. Grabe na ko ano yung pharmaceutical. Ato sa paminaw dahil sa mga salay sa ibahin nating kuwan. Sige. Ilahang kuwan. Ilahang farm. Na naman lagi may papapaka. O ilo, unsa man ilo? Vermiculture. Mag-isang vermi dan eh. Vermicompost. Vermicompost. Di na sir, so then dito po. Joke na dahil eh. Gaprank ko na. Anak, fertilized vermin. Ikaw paminaw lagi si Buhan kuwan. Mga pag-umagkon. Mas daghang pa nagnatigom sa ilang utok kaysa ni mo. Bata pa mamunta ni gapon pa nila silang. Pero kuyaw naman ganong pangutok eh. Daghan nagnasod sa ilang utok. Ano sa manila may kitabon-tabon na ning silupin inday. Lo, yan na yung mga farm lo. Ilang lubi, babi sa kasar ha? Wow, kanindot daghang mga rambutan no, mga no. Ay lubi, ay mansanitas. Kaya mansanitas, apil po na. Apil po na mansanitas. Oo. Kalunan mo nga nagkuhan. Dahil pa ka nasa may buto. Masa man lo? Layon? Hindi ko aron kitang earring. Kawa na talo. Hindi ba sig bawag tamabon marong ton ta niya kalakihan ng kastilan madlo ko ba kung mga unguungon day. Kaya mo kang idadadaran na ta. Lupig ng mga kimpang na. Alalo, ano tayo agianan lo? Kan si tani o tamang butas pastilan. May pre butas anin na eh. Ata na i-suggest. Sabi mag Suggestion box. masig tungawan akong piso nga ni day kalatihan eh. Dagan na pag Kamak-kamak tas mga kasagbutan tungawan akong piso nga ni kalatihan eh. Pastilan. Pagkakatuwa, ano ba doon ito, matakbuyan ka ng mananapan ng gamaya, bakado na. Pero di bataan, sige magkatawa noon, pastilan. Hindi ako magkasagot ako. Kimpang na rin. Mawag poist. Ginoo ko, May pulmusas baka. pamisita pa sa kalapukan. Uy, hala, naghanag bunga sa kuan. Uy, hala, ganin siya, mga karnaba ni siya, naglumbay pa doon dito tanan, no? Karna baratanan. Guyaban no. Ako yung nagtanom dani sa unalo, ikaw. Hindi ako yung nag-spray. Dawa ka tungawi. Huwag ko itong gawin, tao ka nagbutas man ko, magkaya haka, mata kay gabutas, magkakita na. Dito naman, hindi naman tungo. Ito naman ni bungbuang niya matamanan ni. Dawa doon, kasi ko sa kagambay sa kawan undong kay sakit manggihapon. Kato. Sakit manggihapon, buwagan ka, kana pa bang tungawan ka, ginoo ko. Ayun,
Ako bandog naglikod ng tawa. Ikaw ko na tungawan yung mong pestaw. Di ba ito mag musketero ni kagabi eh. Nabuhay. Ano yung pagka adaghan ng kuri ka na ba? Pastilan. Oh, nanay bunga oh. Na Hello. Pagkanindot ba ni magkatagiya ka undong? Ang kaso naman dagagtungaw siguro dagway. Oo, balili na. Kaya na ba na Oo. Oo nga. Bito ka na ito pa dugdog na ba ni mga kadundon sa pasiaw palamang. Kaya na ba? Or Guyabano. Nakualaw niya. Heart shape. Wow. Mura ka dako sa yang kasing-kasing. Apan lamang kay kinitunukon. Munang gibuwag. Mao lagi. Kung ikaw mo takbo sa ring kasing-kasing matunok ka. Tungaw mo takbo. Pero kung duga mo takbo kay musuho pa ng tungaw. Pasti lang patabon sa panik. Ay dahil gubao. Awasan eh. Dawat. Pero harindot ta do dari do. Ganahan mo mutan og mga tanom-tanom, mga prutas na ay daghan diri. Kompleto. Kompleto ito prutas dani day. Na kay mito. Na, to ara to undog to ara mabaw kay pito. Oo, kay Mito. Tino sa To to. Kay kung joke-joke dapat to imo kay Mito kay Asam ka bigi undong. Siri. Ikaw na puli ang kay mangihi ko. Pero na makakita mo badog ko mangihi. Pero guway makakita mo tungko ko mangihi. Pastilan. Ano ba niyo? Ano na yung sikreto nga. Kamu pa na kay bao. Durian nga gagmay ko. Nay durian nga gagmay. Madam, pasensya na ka madam ha. Pasiyaw mo na mo agad. Nga tsaga-tsagaon. Ang channel pakatawa ni pero kanang dang saray-saray ba. Pineapple plantation. Ano pineapple? Ato sir, sa unahan pa na, ano sa una? Joke-joke Ah? na dahil na si Zalo. Daghan ng sili oh. Pwede ka ng sili. Hala. Narsili konuloy, nada Kasi na. narsili. Bura man yung natungawan na siguro na yung bataan. Pwede na ilang limoncito lo. Wala, pwede ta mga yung nga ni buwak. Undong ka ng liso, bato'y tanong sa ito ah. Ano mga buwak man niyo, wala man ma... Oh. Pwede na mga Yari ram. Oh, kanay nga na ba? Beware of dogs. Wait, lo, nalagi sila yung stage lo. Oo. Kanang sa katong last year, ito bago pag Di ba heart man to? Di man to. Oh, dali sir. Pero karon mo na. Natunaw na ang heart. Oh, lang may papasok. Sama ra sa yang gugma nga nahanaw, big kalit lang nahanaw. Kamay durian. Kana sir, gano. Kana. Oh, sus pastila na ko kay Mito ni. Mong doyan kay magbuo na bitaw siya. Drafting. Amin ang kay Mito ni si Amis. Iyong kalo kay Mito. Di ko joker ko. Kaya kay Mito kay lapad mo tug dahon. Mura mo kay Mito pud na. Nawa. Kuyawa no. Nganong daghan man ning bunga itong lobi day. Kuan si sir kanang na ito na ikris kay mo toy. Forma kanang anong bitaw siya og kanang Abono. bunga kanang Pang season. Di kinanya na radya kanang binuhan sir. Abi ni ba doon sekreto ng mga lubi nga dagag bunga. Maginom ra nagkuan kanang berada capsule. Tanawa lo dahil ang kapadas lo. Naka everyday berada capsule ni sila dalawa tanawa. Tingnan. Kapadas lo. Uy, hala, daghanag bungas kapayas ay.
Hmm. Sulo papaya. Di ba sir kanawahi ka ba ka ng orange na si Jan, gahi pa siya sa gawas pero sa son Ah, gahi pa kuno sa gawas pero hinog na sa lawom. Hinog naman sa yellow naman. Oh, pero dahil di ba ka ng uban sir ka ng orange na ka Humok. sa gawas ka na. Kahi. Oh. Pero hinog na. Ano pa man ako ah? Dali madaot og travel. Ah. Kamu ra among gipaon nag istorya kay ay ba man mi. Kamu mga daw din mo. Ano tago mo kaon na ni. Ari sir, pwede na tayo. Sa tiwasan naman nato. Kaya yan sa man eh. Rambutan sir. Tanawa ka. Tanawa lang. Huwag na lagi talos kalibutan lo. Di pumunta kahibaw kung saan yung mga tanong malos. Tugas mapon. Dilit sa dipak sa udong. Pastilan. Ay di ara kay may tolo. Di kanang doon yan, lagi na ikaw, bata, kabalanggon no, masih nag-uon, bata, pastilan na. Doon yan, lagi na, kasama, ano ganon. Malikod na nagdidwa niya. Kana banana daw. Ang gagawin nagwa mo kailan. Ay, good sa bano. Miss na po ibunga nung, pa'y, di baron ting bunga og durian? Di sir, kuan pa pag October. Anong Ah. dagi na Ari sir. Sayang ano, kami pa may bunga, no? Pero ginoo ko, matungawan na po ng piso, nga di kalakihan eh. Pastilan. Ito, zag-zag na ba na? Noning tunga. Kudaon sa naman ito, pagkadindor po na lugar na dahil, gusto mo mutanaw mga daghang prutas, mga lubi, mga anak, Di na ada daghan din eh. Narambutan mo. Oh, rambutan no. Tanawa ko ron wa magkakita na atong tour guide kay manguha ko gisa ka buok. Rambutan. Uy, ginoo ko imo manong gitawag pastilan. Pwede may manguha. Na overripe na ko na. Na over kuan na ano. Delikado ta ana. Basig maglutaw na ta sa hangin noon. O pagkanindot to Dario, daghang ilahang mga kuan kanang uy pangalan na mga prutas kay mga mugbo no, mga marketing siguro ni no. Liwat si Olay. Nawa mugbo pero daghang bunga. Oh. Ano pa ganinduta. Uy, nice lang ko gong. Ah, tuba. Ah. Gisanggutan na ni, dai miss. Yes ma'am. Ayun sir. Jesus ginoo ko. Dahil tuba lo. Mga ka-John, this is tuba. Pure tuba. Mapay pag kuha nila pero nasuka na siya. Di, mantika man na, gahi na Kami mantika. di ka. Kapag tuba mo gahi, mantika naman. Matog, mga mantika nga may mata. Sila na, ako bitaw na kong pangutana undong kay nga nung matog na mantika nga mamantay mata. Sila, kaya ikaw sabay katubag ng mga undong be. Nga nung matog mo na mantika nga may mata. Mga bitaw, grabe yung kaghay. Ikaw, kani ko sa ganaw ka, pag gumangkon kay daghan ng sa isang utok ko sabay katubag ng mga tuunday. Uy, sunod anay. Bitaw, lisod bang itaw ng mantika sa ang matas mantika undong. Pari halagod sa iyang kasing-kasing Lisod nga yung pangita. nga way mata pero apan tig akini og tunukon nga kasing-kasing. Kada punuan dyan ni dyan ay mga inganin ng tubo. O ang isig kapunuan kay nay mga ko ano. Di butangan nila mga humus siguro ni. Siguro sa ilaw. Mo dahil ng Mo day tambo pud yun. masagana. Asa ni nga kuan?
RG Farm. Adi ba kaning kapayasa solo? Solo? Solo kapadas. Ah. Unsa may but pasabot ana? Solo nga. Sila. Dito na solo kagikan. Ah, na pinga na day. Abi na ko sa Alicia Kapajas ra. Kintulibaw. Ginawat ko. Kintulibaw. Kanila papaya di solo. Oh, pati nga nila pero makita gyapon ni dagani ko. Ano mga kalamon din para bubua. Malimon sito. No, nalagay ka niyon lo. Tubo man na undo. Tubo na kay kanyon. Ka kuan pag ito kag pananaw lo, straight pa. Straight pa kayo, klaro magana siya na bisag las 12 sa tungang gabi. Lang kay magsini na masyag puti tanan. Agoy, Lady Joel. Shout out Lady Joel. Hello sa tanang mga kadudons diya. Amping mo kanuda, salamat sa inyo hang pagtanaw. Yes. Bisag kanang way pulos na imong video pero salamat gihapon. Oh yes, basta makakatawa laman. Ano balik naman sa tawagi yun doon? So, mga ka-Junjons, kanang kapoy na migsuroy. So, manamilit na naman ta kay matupatas laing koan. Sige, manamilit na ta kay margatudok naman nato po siguro ang basta kayo nakakita na mo sa sod din sa RG Farms na daghang mga prutas, mga utanon o napod may lolo Kikoy nakita ninyo. So mga lang ko, daghang salamat mga ka-Junjons and goodbye. Shout out tayo mga ka-Junjons. Sarang oras shout out kay Emilia Llamazares. Hello Lolo Kicks og Junjun TV. Pa shout out ko sa Sandingan Lawn Bohol, mga Cabanilleros family watching from Tanay Rizal. Oh yes, thank you so much Ma'am Emilia Llamazares. And bigyan shout out sa mga Cabanilleros family nga nasa Sandingan Lawn Bohol. Oh yes, good is coming from Emilia Llamazares from Tanay Rizal. Okay, thank you so much Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out, bigyan shout out kay Annalie Molar. Oh yes, super fun ni Lolo Pico. Okay, thank you so much. Grabe kaluhag yung phone sir. Uy, dili maklaro na mo si Lolo Kikoy. Nag-atiyos narabas si Lolo Kicks. Naulahin jud mi sir sa inyo live ni Lolo Kicks. Grabe nimo grabe na mo kabisig kay daghan mga bisita aramo. Thank you so much. Oh yes, at least nakakuan mo nakabisita gyapon mo sa atong live. Okay, thank you so much Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out mga Junjons. Mega shout out kay Salvador Colosino. Wow, nindot ay nice kaayo ang view nindot sorry yan labi na og nay uyab kauban. Hehehe, ang tingkan na God bless. Thank you so much sir Salvador Colosino. Another shout out, mega shout out kay Lorna Vale. Ay uban gyud lolo kay aron lingaw na ay kay istorya si Junjun. Nice ba anak maka-anak po watching from Kuwait. Yes, please. Ingan lipod asa na nga lugar present please. Okay, katong lugar sa Sikatuna Loon Bohol. Sikatuna Mirror of the World, Sikatuna Bohol. Okay, thank you so much Ma'am Lorna Vale. Another shout out, mega shout out kay Erna Granada. Daghang salamat Ma'am Erna Granada. Bibo ninyo. Oh, thank you so much Ma'am Erna Granada. Another shout out. Another shout out again Ma'am Emilia Llamazares. Buo naman ang araw ko dahil sa inyo Junjun TV at Lolo Kikoy nakatagalog noon. Kuda
Lingaw kayo mo duha shout out ko sa Sandigan Noon Balmati from Tanay Rizal. Okay, thank you so much. Ayan, Mama Sares. Thank you, mag-shout out kay Sabina Casino. Oh yes, thank you so much. Ate Ben. Teacher Sabina YouTube channel, please visit also the YouTube channel of Teacher Sabina. Kay doon na itong mga content nga, mga educational content nga gamit ka ron sa mga grade 3 o grade 4 nga sa online class. Okay, daghang salamat. And please visit the YouTube channel of Teacher Sabina. Yeah? Another shout out, mega shout out again, Anale Molar. You're always hi. Yahoo, lalaki ko is back. Wow, mga nice lugar sa Bohol, sir. Nadyo ra kaadyo ang mga view sa Leyte ba? Amping mo dira, sir. Og Lolo Kicks. Okay, yes, thank you so much. Mama Anale Molar once again. Another shout out, mega shout out kay Lady Jules. Yes, ako kayo ang kokang ingon si Lolo Kikoy. Makalingaw kayo dyan watching from Queensland, Australia. Oh yes, mega shout out kay Lady Jules from Queensland, Australia. Okay, thank you so much, Ma'am Lady Jules. Mega shout out kay Plant Drive Dive. Ikalimbang na dyan ako tanan, naka-autoplay ka sa ako TV para maharos dyan tanaw imong videos. Let's skip us here. Thank you so much. Okay, daghang salamat sa adyo. Plant Drive Dive. Plant Drive Divas. Okay, daghang salamat dito. What else? Mega shout out sa mga YouTube channel na atong i-promote ron. Okay, mega shout out sa YouTube channel ni Just Back Moto Vlog. Okay. And mega shout out also sa YouTube channel ni Julius TV J Bakol po YouTube channel. Okay. Mega shout out also sa YouTube channel ni Mark Golasinda. Okay, kayo yung nang channel. Mega shout out Sky sa YouTube channel ni Ruby Simagala. Oh yes. Mega shout out sa YouTube channel ni Buholana Dago. Sa YouTube channel ni Angelic Buholana Vlogger. Okay, mega shout out sa YouTube channel ni Angel Man. Sa YouTube channel ni Nina Olivar Honginsan. Okay, don't forget to visit the YouTube channel of Nina Olivar. And also, don't forget to visit the YouTube channel of kanang Isil Salo, nga nang-regard si Lolo Kikoy, si Jeffrey Amora ni Isil Salo. And bigyan shout out sa YouTube channel ni Bill Kabayan Vlog. Sa YouTube channel ni Melvin TV. Oh yes, Melvin TV. And bigyan shout out sa YouTube channel ni Jubilats Music. Sa YouTube channel ni Nino Jaramillo. Oh yes. Mega shout out sa YouTube channel ni Nigel Boholano. Sa YouTube channel ni Michael Versano. Oh yes, thank you so much Lindo. And of course mega shout out sa kay Nitstar Kabir Hinautan nga naa nahimutang ang ilang tindahan sa Alicia Public Market, Ilina Ito Store. Oh, kanunay dyan sila nagtanaw sa atong video o sa isang mga tindira nila ni Susina Hinautan Karyas o sa isang mga igsoon nga tuasa kuan kanang Lundag Pilar Bohol may mga tuan silang Rubelen Karyas, silang Rosel Karyas, silang Valruel Karyas, sa isang girikanan nga si Lilia Hinautan Karyas o sa isang bana nga si Lazaro Karyas. Okay, nagkasalamat din sa ito mainitin nga pagdawat na mo diha sa pagkat na sa Istaka Tribe. Okay, nagkasalamat din so. And of course, don't forget and mega shout out also sa mga igagaw magtagsan nga mawitagida sa sakyanan nga mong gisakyan from si Ulay Ismera Bitang Corbotkon. Okay, K.A. Ulay alias naman Kim Dragon. Kim Ross Kim Banga Murag Puros.
Magkamang yung karon. Dinaw ni Sir Boss Lolo Kikoy kaya may nag-drive. Mega shout out also sa isang mga igsoon nga may gagawa magtagsa silang Inday Iba o ni Amelia Puri Inday Iba Bitangkor Basalo o si Amelia Bitangkor Kuri. Oh yes, thank you so much mga igagaws. Og mega shout out sa mga mga ML boys sa Sudlon. Ay si Ben Kekop ug si Elmer ug sa uban pang mga mga ML adik sa ML nga taga Sudlon ug mga igagaw na nga nagalingaw pagtanaw dahil sa Barangay Sudlon. Nagkasalamat dito. And mega shout out kay Mama Willie Garcia ug ni An Garcia Gulapa ug ni Letlet Garcia Mercovio. Okay, nagkasalamat din sa kanunay pagtataw sa itong mga video. Thank you so much. And of course, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV, and click the notification bell para updated mo sa mga i-upload na itong mga latest video o palihog po o tanaw sa itong mga pahinomdom kaya doon natin mga grasya nga maabot someday. Okay, nagkasalamat mga ka-Junjun. Kung may na lang ko, may God bless us and goodbye, good luck, goodbye my teacher, goodbye, bye-bye, bye-bye lo. Bye.